Panteng terus. Dapat ko itu. Enggak ada terus. Ala sa siguro na. Kan dili ni. Ano mo porma dia? Kan kemarin tahi kan. Ito ay alin din. Tulingan. Guys, marfil. Pupukupuk na wala. Di pa ka round. Di pa ka round. Kalbasa. Bulog sa kaliyan. Iya. Bulog sa kaliyan. Lot pag yun. Lot. Lot pag yun. Sabi, ilan nga po karang sugat? Alam mo na wala? Ukra. Paling mo yung gabi. Kapag ang gabi sugat. Ang gani magulay ng gabi dito. Ang gani ng gabi. Coba kali mo.
lagi. Bangun lagi. Pulang kelas ya gitu. Pakai signal. Pakai signal. Ada daw sa kuha. Smart. Balik na sa dira. Tungkol. Asa? Kargahan niya, pati ka. Yang terang. Kung kagili, wala siya ato kay kargado manggon. Kargado man. Ato kay kargado kanira ito. Dito na ido yan ako hapon. Asawa ko eh. Sagabal sa kuban. Kuban sagabal. Ah, tama yun. Sinarating ko si Cabo na kuwan. Sagabal yung asawa. Iya daw ilisa niya na may bahay siya. Sa kuban bay. Ay, sagabal aman. Pero pag uling pagkiyato. May mare dito sa Premier. Kanang May pagtago ka dito. kasama ko na ko sa kuban. Guys, Abang Rick terpin si Pata. Ilong ka pa natin. balos ka, balos. Natin ka naman kaya ayun na kuwan. Oo. Na dito gipapuyo daw sa bato.
Na may kuhan. Yay, mare. Mari. Hindi may magkinuga kumpare namin yan ko. Ay dito wag mo kumpare sa agoy. Ito na ko'y butang. O nang ipuyat kung i-ready sa rin ko. Kaya Oh. bantayan man. Bantayan man. Oh. Asa man tani kap? Gato? Paano pre? Linis ang Pato. Muda po. Dito naman ulit. 22 naman. Padala na pa ano no? Sa magkobo. Oo. Ano di magloko sa sawa? Bandutan, kamu kita. Ako magot. Pero man ay mo ay makoro. Unahin mo aso, makatok ka rin ka. At kung di mo na nakuha, araw nito na wala sa laba. Oo, lagi. Pati lagi yun. Claro, pero. Diri na po. Diri. Asam tadi ya? Amat guys.